Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy preparation day. Ang atong hilisgutan karong Marso 28, giuluhan og dugang mga alawiton sa pag-abot ni Hesus. Ang atong teksto makita sa Isaiah 35:10. Og ang mga linukat ni Jehova mubalik og muanha uban ang pag-awit alang sa Sion, ug ang kalipay nga walay katapusan anha sa ibabaw sa ilang mga ulo. Kapag laom, tingali makatag-an kita nga ang mga alawiton ni James nga hymns for God's peculiar people or mga alawiton alang sa mga talagsaong katawhan sa Dios, adunay daghang mga awit mahitungod sa ikaduhang pag-ani ug mahitungod sa langit. Apan tungod kay daghang mga Kristohanon sa wala pa sila mahimo mga Sabatarians, murag wala niya gibati ang panginahanglan sa paghatag og daghang mga alawiton bahin sa grasya ug pagsimba sa paghalangdon sa Dios. Nakahibalo na sila niini. Busa mihimo si James og pagpili aron hulipan ang kalang sa doktrina. Ang uban piho o gamay sama ni anang usa ka yanon lamang nga mga awit nga giuluhang og washing feet o paghugas sa mga tiil. Samtang ang washing feet wala malakip sa atong kasamtangang nga Seventh-day Adventist hymnal, ang uban nga pinili ni James na apil, ang paborito sa nagsulat niining morning devotional, mao ang I'm a pilgrim o ako usa ka peregrino. Samtang kanang awit anaa sa numero 666 sa 1941 nga hymnal. Ako nalipay sa pag-ingon, matod pa sa nagsulat nining libro, nga kining awit na butang sa mas balaan nga numero nga 444. Ngano nga dili man ninyo awiton kini karong buntaga. Ako usa ka peregrino, ug ako usa ka dumuluong. Ako magpabilin apan sa usa ka gabi. Ayaw ako hawiri, kay ako muadto sa dapit diin ang mga tuburan kanunay nga nagaagay. Dito ang himaya kanunay nga nagasidlak. O ako nangandoy nga kasing-kasing anaa didto. Dinhi niining nasod nga mangit-ngit og mangiob. Dugay na akong naglatagaw na naguul og ikapoy. Dito ang syudad diin ako mopanaw. Akong manunubos mao ang kahayag niini. Walay kasubo ni bisan unsang paghupaw, ni bisan unsang luha didto. Bisan kinsa nga mamatay, ang puro mao ang mensahe mismo. Ako usa ka peregrino ug ako usa ka dumulong. Ako magpabilin apan sa usa ka gabi. Tinuod ba nga kitang moderno nga mga Adventista ingon kita sa mga peregrino ug mga dumuluong nini nga yuta nga magpabilin og usa ka gabi? Alang sa kadaghanan kanato kini nga yuta nahimo na natong puluyan. Kita hayahay na dinhi ug iganahan kita diri. Labaw sa tanan kita nagahuna-huna sa atong kagalingon nga ako dato, ako mauswagon ug walay nakulang kanako. Pinadayag 3:17. Kapag laom, tungod nga kita hayahay na niining kalibutan, wala na kitay laing handom pa nga bayaan kining atong yutan-ong puluyanan. Apan pananglitan, muabot ang pulis nga manuktok sa atong pultahan ug mosulti kanato mahitungod sa atong anak nga babae nga ang doktor nagtaho nga siya adunay lala na nga kanser. Ug ang iya bana nga sa walay pasidaan nangayog diborsyo kaniya. Tingali sa kalit lamang may balik kita sa kamaturan ug moingon, kini nga kalibutan dili kini atong puluyanan. Magampo kita. Diyos og mahigog mao namong Aman sa langit, tabangi kami karon sa pagsuta sa among prioridad ug sa among kinabuhi sa matag adlaw sa ngalan ni Hesus. Amen.